Mapadeport ba nimo ang imong bana nga OFW kay wa na ni sustinto sa inyong pamilya dinhi sa Pilipinas? Daghan kayo nga mga asawa nga nagreklamo tungod kay ang ilahang bana nga OFW wa na ni padaog sustinto o gusto sila nga manimaus og ilahang ipadeport paulion nganhi balik sa Pilipinas. Pwede ba? Ang Section 145 sa revised POAA Rules and Regulations naglatid kini og mga provisions kanus nga madisiplina ang OFW og unsay ilahang mga silot kung makasa. Wa nahisgutan dinhi sa mao nga balaod nga og ang bana nga OFW di na mo sustinto sa pamilya pwedeng i-deport. Wa gitay mapunit nga provision sa balaod nga basis kana para i-deport ang bana nga wa na nisuporta sa iyahang pamilya.